RMN Drama presents What's the Style? Pagdumot Style. Timan ilang kini. Ngay nag-abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing na nagtago nilang dughan mong malibuto. Palami Style. Ipayon ko ikaw. Ihatag ko kanino ang langit. Lipay ako. Nagpahor ko. Lipay ako. Kasilag Style. Di ka talagang ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Galing ako gusto magkita lang kaya pag-ibo kanino. Listod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the Style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod. Dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan. Nga dili mahimong makalimtan. What's the Style? Gidalit sa RMN Drama. What's the Style? Ako si Aracel. Ginaingon, ako legal wife. Ako ang akong bana bisag patay na siya. Mao kini na itabo sa akong kinabuhi, nga dili na ko mahimong mahikalimtan. Uy, ay, init naman kayo. Okay na. Inom tayo ng tubig. Bay? Init kayo sa taas, Joy. Sakit kayang sin nga among matumban. Unyag init. Wa pa may oras sa snacks. Pamalik mo sa taas at top. Uy, matiwas na ning among bay. Grabe, hago ni mo, Joy. Di man ka mo consider nga pwerte man yung inita. Bisag mga 10 minutos lang mi din sa ubos. 10 minutos. Unya, di na kanta mo sa inyong sweldo, balik 10 minutos. Paita ni mo, eh. Ay, malitag sa kasato, boy. Balag mga matay ta sa heat stroke, eh. Dapat lang, no? Ako guli pabuot ni Ruel ko na mag-manage sa bay nga iyang gipahimo. Ilas kay bayhan ng brugsikinsa. Kabit ra ba siya ni Ruel? Ay, gusto na ni Ana. Ay, napagyaw-yaw, Jojo. Mag-antos ka kay panday rabaya ka. Hilas na kayo. Nganon si Joy may gipamanage na well sayang gipatukod nga bayin. Nga naaman si Araceli nga asawa niya. Ambot na ron panahon na, eh. Sa mga kabit na may hawd. Maon na diha. Busa, ay nalang pagpanghilabot nila kay waktay labot nila. Day, bangon sa bangon. Unsa na rong orasa, Ruel? Buntag na. Alas 10 na. Kapoy, magyapon na akong lawas. Oy, ay pagluya-luya di Araceli. Kay na-enjoy nga abtik pas manatad. Mas-an pas pinya. Papa sa day, kargahin ako asawa. Karga nga daghan man nakakita nyo nga mura mo ba nag-asawa? Bayan, ay panluya-luya di Araceli. Pa,
Ako nang gihatagan og gigayon si Joy o Rowel nga magkarelasyon aron kon mawa nako, mamatay nako, naanay babae nga makaatiman sa akong bana. Sakto ha. May pagsirin na imo dong. Ah? Oo na. Sa kasay ni. Okay ko nang duha. Sakto ginis Araceli. Sakto ka day. Pero bisag sakto ka pa, pero di pa ko kadawat nga mawa ka na ako kay ikaw ang babae nga akong gipakaslan. Rowel. Pagkaninduta sa bahay nga gipatukon ni mo Ruel, uy. Kinsa may mong papuyon din eh. Kinsa pa? Sila si Joy o si Araceli. Narima, apel ko rin Uy. Ang duha ka babae sa usa ka bahay imong tipunon? Imong iuban? Duha na sa. Nganong day, di mahimo? Kang ngilingig ni mo ba, Ruel? May tama ka na. Ako may tama ko? Ikaw ni tamaan ako ron. Ay paminawan ng mga tao nga nasuya alas atong sitwasyon ay. Kay bisag kung saon, wa sila'y mahimo. Pamagaling nahimo si Araceli nga legal wife nimo, sila pa. Ako lang hangyo ni mo, Joy ba? Ano palabi sa pagpataas sa imong sultihan? Kaya nabi ay pamilya ni Araceli. Yung mga maldita kayo. Sila Paps, si Aida, si Baby. Ay, ganda. Sila lang tulo? Hoy! Wa ko mahadlok nila, no? Las Vegas now ninyong tanaw des taas sa terrace sa inyong bahay nga nagtupad og lingkod. Mas labing hayahay ang bana, duhay asawa. Apa? Saka diri pag magtagay ito pa. Tagayan ang itlog ni mo, di bungkog. Kasakit akong tiyan. Joy, pagmata Joy. Si Araceli, yatake sa sakit niya tiyan. Pagmata. Di pa sagdan ba? Sagdan ako. Parang nasulo na ka. Buang kabita ka? Ay, so, na pasulti, ha? Bisag kabit lang ko nimo pero nagservisyo kung karon nimong buanga ka. Kay naay asawa nimo, legal wife nimo nga imong giingon nga himatyo. Ay mo kong isagba. Si Araceli, wala mag-iug. Araceli! Sus! Kung unsa pinitabo ni Araceli, do. Mangambot lang ko nimo, do. Mapatay ko ng kabit mo, do. Gusto na pa. Ay, nagdungagi pa problema. Ay, ikaw rin ang ita sa mo problema. Gitipo ni mo sa kabahay ng asawa ang imong kabit. Katugon ako, Ruel. Sige, katug lang. Katug lang, Araceli. Makaduka, gito man mong tambal. Good night. I love you. Night. Love you. Love you, pagit-it. Kaliwat mo sa iring ng bayhana, dugay mong namatay. Ikaw yun. Ginahan ko ron. Dali, tutubang na ako. O, may nanok si Araceli. Sigod. Mamati rin nun sa itong buhaton. Look, Roel. Hinaya. Imong hinaya. Roel. Bisa ko sa una kong tayo na nakatog ka. Makabatik ko sa ilang mga ako. Hinaya, imong
Tumar ini. Suway ini. Daghanan na kainom ining gamot og dahon alang sa imong sakit. Simple na kinasakit mo, ulcer na. Oh, inom aning concentrate para malagsik ka. Opa, salamat. Araceli? Ikaw na kung nakita nga ng limpyo sa palibot sa bay? Oh, ako ni Joy. Ngano ni siga man imong mga mata? Wa lang. Natingalan ko. Nayo lagi ka. Gihatagan pa kog laing higayon nga makaatiman ko sa akong bana, Joy. Kay ako man ang legal wife. Wisit. Huwag kamay mo. Desisyon ka na ni Araceli nga papawaan ka din sa bahay. Buhatan na, Joy, kay makihat ang duha. Tinulod niya ito niya. Ikihat patay tayo ni. Ato ta madugtas pilangguan. Unsa? Di lang ka malaban ako. Sorry. Kabit ati ka. Og legal wife na ko si Araceli. Bullshit! Nada ang tanan akong pag-atiman o pag-antos ni mo animala ka. Naipaw pa lang ko nga ingan ining mahitabo, may paghiluan tamong duha. Amo ba? Mapriso ki po ka, Joy. Kangil-ngil di mo sa? Oh. Wa pa lagi kay gibit-bit nga mga butang nimo. Unsa man? Gusto ka, Joy, nga ang mga pulis na imuguyo di mo paingon sa dan? Mao ba imong gusto, Joy? Ayaw kalimot. Ako, legal wife. Wa kaig si Joy. Nilaya siya. Og nibiya nga tapot lawas ra kay nauwaw. Akong gipakanaog ang akong katungod isip legal wife. Mao kato makasama ang kaagi ni Araceli dinhing tulmanon. What's the style? Ako legal wife style. Kini mong sugilanon gisuwat ni Cecil Danyusos Cabrera dalit sa RMN drama.